Kabugnaw sa cook, bagay sa panahon nga init. Nya na pag choco cake. Wow. Kakahumot from Goldilocks Lux. Ilawan din. First bite pa lang. Bang! First bite pa lang, pero yung lamia. Pero, manan ako sa kilid-kilid, kiba sinanap po itong mga sirok. Klaro kayo, din na po sila magsinamok. Humot, biya kayo ni matsimutan gini nila. Pero murag, mingaw man, sulo kayo ng oriron. Wow. Kaya minsan, kasi mawagi na po itong anak, di ko yun yung skit. Labta ng unyang pagkaon, mga ayag na kapkalit. Wala man. Kini, ako waro ginitanan. Kalame. Bang! Duta gini mo sa gabal sa kinabuhi eh. Dams, Saan kaon rambutan? naku rambutan. Saan kumanakon sa naman sa kadari lit? Nag-aagot nung sa dito magapalag sa Atik man ka, nakasimot ang bukaan eh. Atik. Sa naadyo kayo makaon ba? Atik ka maabot rin. Oo, saan naman mo? Ay, nagpudi ka. Nagpudi ka. So, awar. Awar ko na yung kalaki. Grabe, gamay ragon. Sa mong ka, oy. Grabe, puno mo dams ay. Ito maluwi sa kuha dams. Kasi gamay lang yung kaayo ba? Kulay, tiwas ano ba? Kuha na ni. Binuang na mga kinay mo halit. Abusar na mga kinay mo ha ba? Kumutong inang baba ni mo ron. Nangilabot mo ka, oh. Grabe, puno mo dams ay. Yan higi ko din no, kay gutom na kayo. Way pagkaon sa balay. Muna, pero may inyong kalibay. Huwag pagkaon sa inyong balay. Asa man inyong ginikanan dahil. Sige, magpanarbaho nyo. Huwag may pagkaon nito. Nayabag nga ni ron. Dili na mo sa kuha magsinamok. Grabe, puno mo dams ay. Namuiboy naman ka. Tagaan, magpudi ka. Tagaan, rambutan. Imo na rambutan imo. Tarumbo kayo. Sa kuha mo lagi kan gahapon. Lain pa yato dams. Ano kagikan ng cake? Lami biya. Asa nagikan? Kato pa rin Pasko. Salin, naman ni Sarip. Akong gikaon kay lami man. Alin, raman din di ay. Nga di ka manghatag. Hangula po ni mo eh. Say hangula na lid. Nga naning kamot mga makakaon ko kakuha. Kamu pa rin kamot mga makakaon mo kinyo. Di kayo manghilabot mo sa pagkaon. Magrabi naman sa kayo mo. Abusar naman ninyo. Taga-adlaw naman lang mo dari sa kuha. Saram ko na lid oy. Inuwag na unsa, namtawang ka na. Pati ko, tagamay. Sige na magtilaw. May lang kayo. Lami ra ba? Lami bitaw. Lami. Ikajaga daro. Lami kayo. Tiluan pati ka pag Ayaw na. Imo na na. Ah, grabe. Agbaw na ko ana. Takbo Adobri. yapon. Uy, tamis kayo, mahal Kapit ka. na kaya mahal ka. Bahalag. Mahal kita diya. Mahal kita, mahal kita. Taka, kagyawit. Kitpay no. No! Ay, sigatik-atik. Kaping daluan naman Hilap. Hilap tanong yung kamot. Tanong yapon. Dams. Naman dyan. Jikoy Aman. O sa din na padong dire. Tulong diri wala. Magitaw diragot. Mingaw, mandini kayo lid. Ngatik mong kawin. Kalit. Lo, lid. Bang! Wala na wala ang kikugkok. Pagkalagaw mo. Muli na kikuha na po niya ang kikugkok ba. Mura na makasiji ko lid. Manakit na makapagkaon di mo ah. Matay yung ganong. Salin na biya na sa Pasko. Pag-uman mo pa yung gidagit. Ibalik na lid.